Suroy na po lagi. Ay, chismis ito ba? Isa ba yung chismis sa mga machismisa na? Daw, iyab lagi daw? Isa uyab ako? Dili! Kuan! Ako'y naka-uyab. Na ako'y uyab, uy. Ayap! Ikaw may nag-chismis tingali. Walay. Dami kimbihan na, bay. Lagi. Gidala na po sa ngit-ngit. Muuban! Ay! Sabi ni ayahay na. Full of loveless nga. Lovely ba? Lababol. Lababol? Nga mo ha! Oo, kusugin. Isang bayan na po ito. Igat. Bayan na po. Uban. Bisa kasabi. Gidala na ngit-ngit. Gidala na sa gingan lagi. Uban! Swerte ko itong bayan na ito. Awa ko niya. Kita mo yun niya. Di ba? Pas mo ito ba? Paano ito? Marites! Markas? Oo. Ganun pa, Markas? Oo. Ano ba? Wala lang, Mario mo mag... Tidak ka magyapon ng pala ito. Taas og buhok? Taas ang buhok. Ay gagawin ito mo? Mukhang idagaw ko to. Idagaw na ko to ba? Sa isulti mo ganina. Wala man. Dala mo na git-git daw. Dili, nangatong ngit-ngit kinay nawala na ko kwarta dito na dala mig suga ni hayag ra po na ngit-ngit. Laro lang ha, laro. O kani dili. Butan kay mong igagawin buong dili gi madala na ko maisan kay katul daw, dapaw. Nasa mo dala? Namisita ko silang balay oy. Bubo ka ba?